Ihatod na naman ka sa inyo, Daisy? No. Asa po ba naigta? Karon na lang kawa makaibawog asa ta. Sa motel. Yawa goy! Kawas yung kabayan pa. Asa po ba naigta? Oh, Brian. Oh, Brian. Bullshit ka, Brian. hey. Nanong, ihunong ka, Nisi. Bisigon sa uno, wala ka kilami. Makawakas gana. Nisi? O sa may gamit ani mong dila. Nakuluas. Pahiwi ka ba nila eh? Sa may gamit ani mong dila. Ang rason, siya nakuluas. Ako rin, bisirilo. O sa may gamit ani mong dila. Nakuluas, eh. Nakuluas kit ayo. Ay, kumpuan na. Sudi ako. No. Wag ko plano. Mangita ko lang eh. Dili ko bogo nga di makasabot si mga lihok, Brian. Nakasabana ha. Ikaw ba eh? Nihunong gani ha? Ikaw nihunong. Tungod kay lahi na kaayo ka. Nagkadugay, nagkanam kag way lami nga rin ako. Maglalis na masagtaan ha? Usahay ra ganita magkauban sod sa kwarto. Wa pagilami. Buisit. Isip ka rin. Kalami, nagabugnoon na niyo pa yung no? Pagkatugnaw! Nisi. Babe. Kinsa na siya? Kinsa siya? JC, babe, let me explain. May uyab lagi kang babae. Sila ayos ka? Pasabda ti ka sa bahay na ani. Anong kinahalan pang bigag ka mo ingon ini, Bray? Daan palagi kong bayot ka, Brian! I'm sorry, Nancy. Pero, si babe na ako, JC, akong gimahan. Nawingig ka, Brian! Sakto naman to. Gisugat mapak! Sakto naman to, doon. Sakto na to. Ay, mara magpinendo po. Kaya pinarap. Tug. Si babe na ako, JC, akong gimahan. Kasakit sa akong Dugay kay ni ko Angelica. Dugi ko kita, good. Sorry, kayo. Si babe na ako, JC, akong gimahan. Dalugihin mo, manini mo na ako, Brian. Nahibaw mo maday ka ngayon, anak ka. Nga nagipaasa pa magyug ko nimo, nga nagipalaom pa man ko nimo. Nancy. Nga naman, Brian. Sorry, babe. Gihimo ra ka na akong instrumento para matuon ako ang akong parents nga lucky gyud ko. Gara naman sa ka, oy! Gara ka panagpan ako na! Sakit na ba yun? Sakit na ba yun? Die! Laro tataka nun. Saman. Kuwang panakon mo to naon-naon. Dili lalim ang imong pag-ilad na ako. Salbahis ka! Hayop ka! Wa ko makauyom si mo gibuhat, Bray. Sakit? Oh, hey, JC. Babe. JC! Naluoy ka ni babae nga gihimo na nimong buang aron patuon nimong ginikanan. Lalaki ka. Parehas. Dili ko palabi na imong pagpasakit na ako. No.
Wala pa may cut. Nanawag. Ingat ka. Hello? Dili ko palabyan ang imong pagpasakit na ko. Oh, Nessie. Nessie, please. Sabta ko og dawata ang kamatuudan, Jai. Sakit yun kayong gibuhat na ko, Brian. Nessie. Dili ko ikaw mapasaylo. Lo? Usa may boto ipasabot. May plano kang himuon patog na ko. Ha? Nessie? Tawa man. Way sukod sa baws. Unsa? Si Brian mamina ba siya, no? Nanabno na kanisi. Kapito na ko yung papa. Papa,